Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Dios, pinagi sa imong anak, imong gipadanag sa tanang kaliwat, ang kahayag sa kinabuhi nga walay katapusan. Itugot nga ang imong katawhan makaila sa tibok nga kahayag sa iyang manunubos, aron pinagi sa magduga nga kahayag, mudangat sa himaya nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Gihigugma nato ang Dios kay una man siyang nahigugma kanato. Kung may muingon, nahigugma ako sa Dios, apan nagdumot sa iyang isigkataw, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios, nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang isigkataw nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini: ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isigkataw. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan,
o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba ka nimo. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakupan. Sa limbong ug panglupig, luwason niya ang kabus, ug mabililho ng ilang dugo diha sa iyang atubangan. Hinauton ta nga pagaampuan sila sa walay hunong, sa tanang adlaw magdaig sila kaniya. Daygunon ta sa kanunay hang iyang ngalan, mulong ta dingon sa adlaw hang iyang ngalan. Diha kaniya ang tanang kaliwat sa yuta, pagapanalanginan. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kalipay. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang Ginoo maana kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Bikaylap sa tibok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtulo siya sulod sa ilang mga sinaguga o gidayag siya sa tanan.
Unya miadto si Jesus sa Nazareth diin siya magdako. Ug ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw ay papahulay. Bitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang dinukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsanyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsanyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga dito sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karon adlaw. Ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko ni Kristo. Atong dasigon ang tagsa-tagsa pinaagi sa pagtawag o pagpangamuyo sa atong Ginoo. Magiusa kita sa pag-ingon, Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Sa pagsugod sa nobena alang sa kasaulugan sa Fiesta Señor, nagiusa kita karon sa pagduol o pagtawag sa atong Ginoo. Kay sa kinahiladman sa atong kasing-kasing, adunay luna nga ang Dios ragayod ang makapuno. Sa kinahiladman sa atong kalag, adunay kahidlaw nga ang Dios lamang ang makatubag o makaluwas. Sa atong kinabuhi, ang balaan o tawhanong presensya sa Dios mao ang atong kahayag o tinuod nga kalipay diha kang Senyor Santo Niño si Kristo nga atong manluluwas. Mga igsoon ko ni Kristo, miari kita aron nga magampo ug makig-uban sa atong isig kadiboto, aron ihalad ang atong pangaliya ngadto sa balaan nga bata. Miari kita sa basilika, apan misulod kita sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing sa tinguha nga makighiusa kang Hesus sa pagtuo ug nga mosulod kita sa iyang kasing-kasing diin nagpuyo ug nagbuhagay ang iyang dakong gugma ug kaluoy. Kang Santo Niño nahiusa kita. In Santo Niño we are one. Mao kini ang tema karong tuiga sa Fiesta Señor. Nagakauyon kini sa moto ni Papa Leo usa ka Agustino nga nag-ingon, diha sa usa kita, gihiusa kita, o sa Latin, in ilio uno, unum. Kining pulunga gikuha sa pagpasabot
sa mga katauhan ni San Agustin sa iyahang Inaraciones in Salmo 127, diin iyang giingon. Nag-ingon si San Agustin, bisan daghan kita nga mga Kristohanon, diha sa usa ka Kristo, usa kita. Ang Kristo ulo ug lawas, usara ka persona. Siya ang ulo ug ang lawas iyang simbahan. Daghan kita karon nga dagatigom dinhi, apan diha sa usa ka Kristo, usa ra kita. Nganuman, tungod kay nahiusa man kita kaniya sa atong pagkabinunyagan, nahiusa kita sa kang Kristo, isip usa ka simbahan. Ug nahiusa kita sa atong ulo nga anaa sa langit, ug kita isip mga sakop sa iyang lawas, kita mosunod kaniya. Nindot paginukluban mga igsoon kining pulong nga si Kristo ang atong ulo anaa sa langit, ug kita mga sakop sa iyang lawas gitawag sa pagsunod kaniya. Maigsoon ko ni Kristo diha sa Santo Niño, usa kita. Apan unsaon man nato pagpuyo niini sa atong kinabuhi para sa atong Ginoo. Ang tubag anaa sa ato ang unang pagbasa. Musunod kita kaniya, pinaagi sa pagsunod sa iyang mga balaod, ug sa ato ang ebanghelyo, pinaagi sa pagpuyo sa Espiritu, sa gugma ug sa kamatuoran. Mga igsuon, gitawag di ay kitang tanan nga magpuyo at ubangan sa presensya sa Dios, isip usa kakatawhan. Maayo ug matahom nga magkatigom kita karon aron ihalad ang atong kusog ug ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Mao na nga bisan og unsa nga atong estado sa ato ang kinabuhi, kitang tanan moingon viva og pit Senyor. Buhaton nato ang pagsunod o pagpuyo sa Espiritu sa Dios sa duha ka paagi. Una, ang atong relasyon kinahanglan nga matukod diha sa tinuod nga gugma para sa Dios o para sa atong mga kaigsuonan. Ug ikaduha, ang atong aktibong pag-apil or participation sa mga buluhaton sa hustisya ug sa kalinaw, isip katilingban. Una, ang atong relasyon kinahanglan nga matukod diha sa tinuod nga gugma para sa Dios o para sa atong mga igsuon. Si San Juan nag-ingon sa atong unang pagbasa, gihigugma nato ang Dios, kay siya man ang unang naghigugma kanato. Kung adunay moingon, gihigugma ko ang Dios, apan nagbumot sa iyang isikataw, siya bakakon. Kay unsaon man niya paghigugma ang Dios nga wala niya makita, kung dili siya makahigugma sa iyang isikataw nga makita niya. Mga igsuon ko ni Kristo, dili kita makadaig sa Dios kung magpabilin kitang buta sa mga panginahanglan sa mga kabus, ug bungol sa tingog sa kasakit ug pag-antos sa mga igsuon nato sa katilingban nga kinalimtan ug mga dinaog-daog. Dili nato mahimo nga daygon ang Dios samtang gipasagda nato ang iyang katawhan, ang atong mga kaigsuonan. Atong nadunggan sa atong salmo karong adlaw, luwason sa Ginoo ang kabus,
gikan sa limbong ug panglupig, ug bililhon ang ilang dugo sa iyang atubangan. Nagpasabot kini mga igsoon nga kitang tanan dili ang mga pinili, kitang tanan apil ang mga walay tingog, kitang tanan bililhon, kitang tanan hibigugma, kitang tanan giampingan sa atong Ginoo. Apil na niini ang mga biktima sa flash flooding, ang mga gipasagdan o mga napasagdan kay walay igo nga pundo sa ilang healthcare, ang mga pamilya nga hangtod karon walay panimalay, bililhon, hinigugma, giampingan sa atong Ginoo. Mga igsoon, kitang tanan ang atong gugma sa Dios kinahanglan nga mapadayag, kinahanglan nga makonkretize diha sa ato ang tubag o sa ato ang responsibilidad sa katapatan o sa ato ang sincero o matinud-anon nga adlaw-adlawng mga buhat. Mga buhat sa gugma nga nagabugkos kanato base sa ato ang tawag, sa ato ang misyon, sa ato ang advokasya o duties. Mao kana mga igsoon nga kitang tanan angay nga motubag, angay nga tubagon nato ang ato ang tagsa-tagsa ka mga tawag isip usa ka komunidad. Ikaduha, kitang tanan maigsuon gitawag nga magpuyo sa Espiritu sa Dios pinaagi sa aktibo nga buluhaton sa hustisya ug sa kalinaw. Sa Ebanghelyo karon mitindog si Hesus aron mobasa sa kasulatan ug niingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, kay gidihugan ako niya aron isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron ipaibalo ang kagawasan sa mga binihag, ang pananaw sa mga buta, ang kagawasan sa mga dinaog-daog, ug aron ipahibalo ang tuig sa kaluwasan sa Ginoo. Bag-o pa lamang natapos ang Jubilee year, ug daghan kanato ang misulod sa mga Jubilee doors nga simbolo sa pag-abli sa ato ang kasing-kasing ug kalag sa gugma ug kaluoy sa Dios. Sa pagpadayo nato human sa Jubilee year, atong ipabuhagay ang gugma ug kaluoy sa Dios. Magpuyo kita kanunay dinaa sa iyang gugma ug kamatuoran nga gitudlo kanato sa ato ang ebanghelyo, ang maayong balita para kanato. Padayuno nato ang pagsunod sa paagi sa pagigugma o pagsunod sa Dios. Maningkamot kita sa pagbuhat sa mga lihok sa hustisya o kalinaw isip o sa kakatawhan diha sa Santo Niño. Daghan pagihapon ang mga binihag, tingali sa bisyo, sa sala, o tungod sa sistema sa korupsyon nga makadaot sa kinabuhi sa atong mga igsuon. Daghan pa ang mga buta tungod kay wala hatagi og igong kahigayunan sa edukasyon. Daghan pa ang mga dinaog-daog og vulnerable tungod sa sistema nga dili maayo. Sakit kini paminawon. Apan pinaagi lamang sa pag-ila o pagpangalan sa atong kasakit o sa mga kasakit sa atong katilingban, kita mangita sa kahayag, mangita sa kaalam o kamatuoran, o mulakaw sa usa o sakto nga direksyon nga giniyahan sa kamatuoran o gugma ni Kristo.
Naigaingon si San Pablo sa 1 Corinto 12:26. Kunang usa kasakop magantos usab ang tanan. Ang pagtrabaho alang sa hustisya dili ra buhat sa kaluoy or charity. Ang hustisya mao ang paghatag sa husto ug angay alang sa kaayuhan sa atong mga igsuon. Justice works for the common good rather than for personal and private interests. Mga igsuon, mapalambo nato ang kalinaw kung magkinabuhi kita nga matarong ug mutahod sa dignidad sa mga kabus, sa mga kinalimtan ug sa mga walay tingog. Kung adunay trabaho ang mga ginikanan aron matabangan ang ilang mga anak, kung ang mga bata makakat-on ug makaeskwela, o kung adunay mga puloy-anan, kung ang mga batanon makatigom sa pag-ampo bisan sa adlaw sa pahulay, dinha mutubo ang kalinaw, inubanan sa grasya sa Dios. Maunga mangayo kita sa Espiritu, sa gasa sa Espiritu Santo, nga gikan sa tuang Ginoo, o gihatag usab ka nato. Pangayoon nato ang kaalam, ang pagsabot, ang kaisog, ang kahibalo, ang pagtahod sa Dios or piety ug kahadlok sa Ginoo. Aron sama kang Kristo diha sa kagawasan sa atong kinabuhi, makasalmot kita sa iyang tawag ug misyon para sa kadaosa kanato. Sa pagpadayon niining santos nga dumina, mangayo kita nga ubanan ug giyahan kita kanunay sa Ginoo aron masinati nato ang tinuod nga pakig-uban kaniya ug aron masinati nato ang kalipay sa atong kahiusahan isip usa kakatawhan. In Santo Niño we are one. Sa Santo Niño usa kita. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Amen. Manindog pa rin. Ang Ginoong Hesus, ang pulo nga nahimong tao, nagtuman sa mga pulong sa kasulatan sa dihang iyang gipaybalo ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Sa pagsunod sa atong pagsugod sa atong novena sa pagpasidungog sa balaang bata, mga muyo kita kaniya uban sa mga pag-ampo nga puno sa pagtuo ug paglaom. Diha sa kalinaw mag-ampo kita, Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Señor Santo Niño, Santo Niño, kaluy kami. nga ang simbahan ug ang iyang mga pangulo magmatinud-anon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tanang panahon ug sa tanang higayon, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa atong katilingban makakita pag-usab sa dakong pagsalig nga gihatag kanila sa katawhan ug magmatinud-anon ug andam manubag sa ilang pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga mahigugmaon kita sa tanan nga atong mahimamat, nakasabot nga ang gugma nga atong gipahayag mao ang atong tubag sa gugma sa Dios alang kanatong tanan, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga kadtong wala makaila kang Kristo o
namugnaw na sa pagtuo, makakita sa katahom sa tawag, sa pagkabalaan ug panaghigalaay diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o sa pagkareliyoso, ilabi na sa order sa Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamungot ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanginahanglan mahatagan sa kaupayan nga ilang gipangayo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhon nga italiwan na makapahulay na sa dayon ug maglipay sa walay katapusan uban sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, imong gipadala kanamo ang imong anak aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus, kagawasan sa mga bihag ug sa mga dinaog-daog, pag-ayo sa mga buta ug pagpahibalo sa imong mga panalangin. Ablihi ang among mga mata ug dunggan aron makita ang imong kabubuton sa tanang butang, ug ablihi ang among mga kamot ug kasing-kasing aron among matuman ang ibong kabubuton dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamu, alang sa bagay pagimbayad sa iyang ngalan, alang sa andong apostolanos tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad, nga nagmatud sa mahimayaong pagbinayluway, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios na himong tao uban kanamo ug ang tao na hibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among paghawit.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kawalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip mga yan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Manaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw gadaygon, ug amo ikaw kahimayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian,
matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingin ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Igsoon ko ni Kristo, ipakita ta ang pag-inigsoonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
act of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ligo na Ginoo ang among kinabuhi pinagi sa gahom nining santos nga mga misteryo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis o yamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatawo ka o gianak sa usa ka berhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tawo, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayonan sa pagpakasala. Hinaot nga unta tinabangan sa imong grasya, matuman kanako ni kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayi ug nagaampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya ug ang gipangayok ko niining nobina, kung mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Unang adlaw pangamuyo. O Jesus nga mapuanguron o yamot, nga ang kataho mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nagtanaw kanimo. Nagsimba ako kanimo uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles, nga sa dakong gugma na nagtanaw sa imong kamahalan, og nangamuyo ako kanimo nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya, aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon, o hiaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo o ang mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. Mag-ampo kita. O Jesus nga matamiis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, nagluhod ako og nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo nga itugot mo ang panagdait ug panighiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehis ug ang mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot pa unta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa makasakit nila, ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon ug sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang adunay kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, among kinasing-kasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon nga misa novena nining unang adlaw sa Nobinaryo. Ngadto sa mass og pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, choir sa World Apostolate of Fatima, Basak Parish, Mandawi, tanang volunteers
ug sa tanang mga bisita ug deboto nga may tambong ug nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikon silibrar nining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist. Siya mao ang Provincial Secretary sa Agustinian Province of Santo Niño de Cebu, Philippines, si Reverend Father Nestor B. Bandalan Jr. OSA. Laing masipang pakpak alang kaniya. Ug labaw sa tanan, sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Jesus, si Senior Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senior! Viva Senior Santo Niño! Viva Pit Senior! Lain nga masipang pakpak ang Senior Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Ang ginumanaka ninyo. Anausab kanimo. O ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Dios kaayo nga walay kinutuban, nagwagtang sa kangitngit sa kalibutan ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nagadanaag nining adlaw nga balaanon. Sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat, wagtangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel nagbalita kanit ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay, sa pagkatao niya nga makaluwas, magtugub unta kaninyo sa iyang kalipay ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tao, nagdugtong sa mga yutanon ngadto sa mga langitnon, magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton ug maghimo nga haipon kamo sa simbahan nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukun sa dunta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Viva Senior Santo Niño! Viva Senior Santo Viva Niño! Pit Senior! Viva Pit Senior! Ayog bulahang adlaw kanatong tanan.